Hello guys, good morning guys. Ang akong apo guys ay kay nagmata guys, si Red, nagwad na siya dito. Karon kay sige man siya gihilak guys. Gidala diri sa iyang apon yang gikuha dito sa iyang apuhan, gustin ko yan, ugila diri Kay kung sige na siya gihilak dito guys, unya natulog pang iyang kambal, mamata na ko to. So gidala siya diri sa kwarto, gipukaw ko. Imbis kay lami pa kay katulog. So kanaman ang akong apong palang gingging. So mata ko kay gipukaw ko ni tingkuyan. Okay gipabantay ko aning ako pong apo. Nga palangga ni Lula. Na katugo na po siya guys. Nagwagalit guys. Kantahan ako akong plangginging o kanta nga bisag unsa lang. La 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 darin dan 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 pagkaluoy sa among baby nganong sayo maninagmata ang palangga ni Lula. Gikuha dito sayang apuhan laki. Kay nagsigi man ni siya dito nga kay ug dili kuhaon makamatapod ang iyang kambal. Wala guys. Pagkahumot din ang apo guys no. Kantara din ni Lola ang kinahanglan. Ang kantara jud ay nako ang kinahanglan daw ingon ni Lola Pintoyan. Ito palangga jud aning bata po jab natulog na gid guys. Ito ang nakatulog na jud ang akong apo na palangga. Hubag akong mata guys ug kinatulog guys. Mo na gingon sa kong bana guys. Na nakita pahilot ko sa akong diritang ko budi ko ni luton kaysa ako nang kinatulog karon ako na pong mata nang hubag sa akong kinatulog. Ay nako kanindot tulog. Nagipukaw ko kay nang akong apo nga nag-wild. Na guys. Nakatulog na gid siya guys. Nakatulog na gid akong baby. Nakatulog na akong baby guys. Nakatulog na oh. Kaya akong kamot na di si lalom kusang kwaon. Goy, sa pagkuhaan ni ron. Kamot ni. Wala. Na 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 na. Natulog agad siya guys. Bye guys, happy morning. Please subscribe my YouTube channel, Tingkayan Vlog. Thank you for watching. Happy morning.